Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios Amahan, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Puno sa kalipay ug pagmaya ang atong mga kasing-kasing, karon nga nagatipon kita aron isaulog ang misa sa kapistahan ni San Francisco de Assisi. Atong pangayoon sa Ginoo ang grasya kasama ni San Francisco, kita mapaubsanon ug makanunayon sa atong pagigugma ug pag-alagad sa Ginoo ug sa usag-usa. Ug aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga Eucharistia, atong hinulsulan ang atong mga sala. Ginoong Jesus, ikaw ang dalan, Ginoo kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kristo Jesus, ikaw ang kamatuoran, Kristo kaluoy kami. Kristo, kaluoy kami. Ginoong Jesus, ikaw ang kinabuhi, Ginoo kaluoy kami. Ginoo, kaluoy kami. Kaloy-ano ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, nga naghimo kang Francisco de Assisi, nga mahisama kang Kristo diha sa pagkakabus ug sa pagkamapaubsanon, itugot na kaming nagalakaw subay sa iyang dalan, makasunod unta sa imong anak, ug mahiusa kanimo, pinaagi sa pag-awat sa iyang maya ug paghigugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nabuhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Baruk. Pag maisog katawhan ko, ikaw ang nagbuhi sa ngalan sa Israel. Gibaligya ikaw ngadto sa kanasuran nga dili Hudiyo, apan wala ikaw malaglag. Tungod kay gisuko nimo ang Dios, gitugyan ikaw niya ngadto sa imong mga kaaway. Sa imong paghalad sa mga sakripisyo ngadto sa mga yawa, inay ngadto sa Dios, gisuko nimo siya nga nagbuhat kanimo. Hikalimtan nimo ang Dios nga walay katapusan ug nagmatuto kanimo sa gamay kapang bata o busa, naghatag kag kaguol sa Jerusalem nga dausa mo ka inahan. Ang Jerusalem nakakita nga ang Dios nagsilot kanimo tungod kay nasuko man siya ug mingon siya ngadto sa tanang silingan nga mga syudad. Tan-awa ang dakong kaalaot nga pagipahamtang sa Dios kanako. Nakakita ako sa akong mga anak nga lalaki ug anak nga babae nga gibihag. Ug sa pagbihag nga midangat kanila gikan sa Dios nga walay katapusan. Giamuman nako ang akong mga kabataan sa dako nga kalipay, apan naghilak ako ug nagbangutan sa diha nga gikuha sila kanako. Wala untay malipay sa akong mga kasakit, karon nga ako usa ka byuda ug tungod sa daghan nakong mga kabataan nga gisakmit gikan kanako. Bibiya sila sa balaod sa Dios ug ang ilang mga sala naghimo kanako nga usa ka syudad nga biniyaan. Pag maisog mga anak ko ug singgit kamo ngadto sa Dios aron tabangan. Gisilutan kamo niya apan dili siya mahikalimot kaninyo. Maingon nga kaniadto
nahugot ang inyong hunahuna sa pagtalikod sa Dios. Karon balik kamo ug alagari siya sa dugang nga napulo kapilo nga kahugot. Siya nga nagpahamtang nining mga kasakit diha kaninyo, magluwas kaninyo ug magdala kaninyo ngadto sa walay kinutuban nga kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo. Tanawa kamong mapaobsanon o paglipay. Kamo nga nangita sa Dios, magsadya unta ang inyong mga kasing-kasing, kay ang Ginoo mamati sa kabus, ug sa mga iyaha nga gigapos, dili siya mutamay. Ang langit ug ang yuta nagdaig kaniya, ang kadagatan ug ang tanan nga nagalihok diha kanila. Ang Dios magluwas sa Sion ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Magpuyo sila dito sa yuta ug manag-iya niini. Ug ang mga kaliwat sa iyang mga sulugoon manunod niini. Ug sila nga nahigugma sa iyang ngalan magpuyo niini. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanino. Pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya nahibalik ang kapituag duha nga malipayon kaayo ug miingon. Ginoo, bisan ang mga yawa ipatuo kanamo sa among paghingilin kanila sa imong ngalan. Si Jesus mitubag kanila. Nakita ko si Satanas nga nahulog ingog kilat gikan sa langit. Pamati kamo. Kitagaan ko kamog gahom aron makahimo kamog pagyatak sa mga bitin ug sa mga tanga ug sa tanang gahom sa yawa ug walay makaunsa kaninyo. Apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo. Kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na hisulat dito sa langit. Ni atong higayon na gilipay si Jesus sa Espiritu Santo ug miingon siya amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta. Nagapasalamat ako kanimo tungod kay gipadayag mo naman ngadto sa mga walay kahibalo ang imong gililong sa mga makinaadmanon ug sa mga may kahibalo. Oo amahan, natuman kini kay mao ang imong gusto ug pagbuot. Ang akong amahan mitugyan kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawas sa amahan, ug walay nakaila sa amahan gawas sa anak, ug kanila nga buot pailhon sa anak kinsa ang amahan.
Unya miatubang si Jesus sa mga tinun-an ug miingon kanila, "Bulahan kamo nga nakakita sa mga butang nga inyong nakita. Kay sultihan ko kamo nga daghang mga propeta ug mga hari nga buot mo tan-aw sa inyong nakita apan wala makakita ug buot mamati sa inyong nadungog apan wala makabati." Maigsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Adunay mga pipila ka YouTube videos nga nagpakita sa pila ka grupo sa mga tao nga lipay kaayong gakaod sa ilahang panihapon. Ug ang ilang sudan, pork, baboy, lechon, steak. Lipay kaayo hangtod na ay niabot ng mga grupo sa mga protesters na nagdala og mga sign nga gaingon, "Be vegan, stop eating animals." Pasabot, ang imong kanon, dili ka ng mga baboy, mga baka, mga manok, kay sila naapoy kinabuhi. Masakitan kung imong luglugon, patyon, ihawon. Muna, ang kanon unsa? Utanon. Ang kanon kanang mga butang nga dili muhilak kung imong patyon. Ang tumong og tuyo nindot nga mapahibalo sa uban na dili maayo ang pagkaon sa karne. Tungod kay number 1, dili maayo sa lawas sa tao. Number 2, masakitan ang mga mananap sa pagpatay. Pero ang paagi dili makadani kay nganuman. Imbis nga himuon ang pagprotesta sa paagi na masabtan ug madawat unsa may gibuhat nila, ilang sungug-sungugon, ilang palaguton, ilang ibutang duol sa naong sa mga gakaon ang ilang mensahe. Pangutana, naa ba kay makumbinsi ana? Naa ba kay madani sa mga tao nga imong gustong danihon? Ang tubag, wala. Kay maski unsa kanindot, kaayo o katinuod ang imong mensahe, kung ang mensahero dili madanihon, lisod sabton, makalagot, di gyud ka maminaw. Maski sakto ang iyang mensahe ug nindot ang iyang punto ug para sa imuhang kaayuhan, kung ang paagi sa paghatag sa mensahe dili makadani, wa gyud kay mahimo disipulo. Pangutana, ngano man nga si San Francisco de Assisi ang mensahe niya lisod pero daghan magnadani. Unsa man ang iyang mensahe? Pag kinabuhi kamo nga mapaubsanon nga ang inyong bahandi dili ang yutan-on nga kwarta kundili si Kristo. Lisod, sundon. Daghan ang muayaw. Pero ngano man nasusulod sa daghang mga tuig, padayon ang pagdani ani nga mensahe pabalik sa mga tao kay Kristo. Tubag, tungod kay si San Francisco de Assisi, ang mensahero puno man sa kalipay. Ang iyang pagpaubos dili pinugos. Ang iyang pagpaubos puno sa kalipay tungod kay nakaugat kini sa ebanghelyo. Kung ang iyang pagpaubos dili nakaugat sa ebanghelyo, klaro kana sa uban ug dili kini mahimong madanihon. Imbis nga mahimong madanihon, matukbod pa niya ang mga tao papalayo nganuman kay makalagutan ahon lisod sabton dili dalang ko maminaw. Pero tungod kay si San Francisco de Assisi, ugat niya ang iyang misyon sa pagwali sa ebanghelyo nga mapaubsanon. Iugat niya kay Kristo. Nahimong madanihon ang iyahang mensahe. Ug daghan ang misunod sa iyang agi. Dili lamang karon,
kundi katupang panahon nga buhi siya. Within 10 years, sa iyahang pagsugod sa iyang mapaubsanong kinabuhi, wa siya'y planong magtukod og religious congregation. Ang iyaharag yun taong plano, sundon si Kristo sa pagpaubos. Sulubon ang bisti sa usa ka pobre nga tao ug maglakaw-lakaw aron magpangayo sa iyang pagkaon ug ilimnon. Mao ra gyud na ang iyang tumong. Pero nakita sa mga tao na kini tinud-anay nga pagsunod kay Kristo. Even without trying, nanunod ang mga tao kaniya. Kay nakita nila kaniya ang tinuoray nga diwa sa Ebanghelyo ni Kristo. Mao na nga naay dato kayo nga iyang kaila nga sa likway tanan gibiyaan ang iyang negosyo, gihatag ang iyang kwarta sa kabus, gisulog ang ilahang habit ug nisunod kang San Francisco. Naay obispohonon na unta pasabot pari na taas og ranggo, hapit na mamaobispo, daghan og sapi, daghang koneksyon. Pagkadungog niya sa paagi sa panginabuhi ni San Francisco, gibiyaan niya tanan. Apil na ang pagkaobispohon ug nisunod sa paglakaw-lakaw ni San Francisco aron iwali sa pagpaubos ang Ebanghelyo ni Kristo. Mao na mga igsuon nga ang mensahero murag as important as kasing halaga sa mensahe. Kung gusto tag makadani sa mga tao pabalik kay Kristo, ayaw lag tutuki ang imong mensahe. Tutuki pod ang imong kaugalingon. Kung madanihon ba ang imong dagway, ay ang imuhang espiritu, o magpatukmod ba ka sa mga tao papalayo. Kay maski sakto ang imong mensahe, kung ang imong pagsulti ug pagpanginabuhi dili makatuuhan ug makadani, walay mosunod. Ipangutana namo ang among Father General. Father, nagkaubos ang atong bukasyon, nagkanihit ang mga gustong magpari sa kapisanan ni Jesus. Unsaon man tani pagpangita og solusyon, ang binamog moingon siya, atong dugangan ang pundo sa vocation promotion, atong daghanon ang inyong posting sa social media. Dili ka na ang iyang giingon. Ang iyang giingon, pag malipayon kamo, kamong mga pare o mga seminarista, himuang nakaugat ang inyong kinabuhi sa kamatuoran ni Kristo sa Ebanghelyo. Para kung naay mulili sa inyong community, naay mutanaw sa inyong ministry ng mga batanon nga mga lalaki, ang ilang makita, dili mga pari o mga seminaristang gipugos, dili mga pari o seminarista nga way kalipay, nagihimo tuod ang kinahanglang buhaton, gamisa, gakumpisal, gawali, pero gamugot ug puno sa kalagot ug pagmahay. Ang makadani nga vocation material, ang usa ka pari nga malipayon, ang usa ka seminarista nga madanihon, tugod makita sa iyang kinabuhi nga maski lisod, puno ug kalinaw, puno ug kalipay. Naaba kay apo, anak, estudyante, kauban sa trabaho, nga di gyud nimo madani maski unsaon nimo suway. Ayaw tan-awa usa ang mensahe. Tan-awa ang mensahero. Tan-awa kung ga-make up ba ka. O nakaligo ba ka, no? Tan-awa usab kung ang imong espiritu gaan, madanihon. Kay sa maong paagi nato, mawali og sakto ang Ebanghelyo ni Kristo ug sama ni San Francisco de Assisi, madani ang uban pabalik sa Ginoo. Manindog kita ug kauban sa mga pag-ampo ug pangaliya ni San Francisco de Assisi
atong ipadangan sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, ang atong tubag. Gamhanang Amahan, panalangini kami. Gamhanang Amahan, panalangini kami. Nga ang simbahan, ang iyang mga pangulo, dili mangandoy sa pagpahimuot sa kalibutan, uban sa gawasnong kasidlak ug gahom, kundili sa pag-adto sa tanan nga mga mapabusanong mga sulugohon. Magampo kita sa Ginoo. Gamhanang Amahan, panalangini kami. Nga kadtong anaa sa gahom, dili magsalig sa kusog o mga hinagiban, hinunua mo gamit sa ilang katakos alang sa kaayuhan sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Gamhanang Amahan, panalangini kami. Nga ang mga kabataan makabaton sa pag-ila sa Dios, pinaagi sa atong mga pagtulunan ug paningkinan. Magampo kita sa Ginoo. Gamhanang Amahan, panalangini kami. Nga kadtong nabugatan sa mga pagsulay sa kinabuhi, mga kabos, mga masakiton, mga hinikawan sa hingpit nga panglawas, makasinati sa gugma o pag-amuma sa Ginoo, pinaagi kanato. Magampo kita sa Ginoo. Gamhanang Amahan, panalangini kami. Alang sa tanang nangamatay, makatagamtam sa kalipan dayon sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Gamhanang Amahan, panalangini kami. Sa kahilom, atong ihunghong sa Ginoo ang atong mga panginahanglan ug ang mga intensyon sa atong mga pamilya ug sa atong katilingban. Ginoo sa langit ug kalibutan, himuha kaming maalamon pinaagi sa imong kaalam ug tabangi kami sa pagsunod kanamo sa mapaubsanong paagi nga imong gipakita kanamo. Amo usad iampo ang among mga igsuon sa Cebu na naapektuhan sa linog, nakatong mga nangamatay, makatagamtam na sa imong kalinaw ug katong mga nahabilin matagaag paglaom pinaagi sa among pagtabang. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Kaming nagahalad kanimo sa among mga gasa o Ginoo, mahimo untang takos sa pagsaulog sa misteryo sa krus na sa tumang kainit gigakos ni San Francisco de Assisi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesucristo, among Ginoo. Ilabi na karong adlaw nga among gisaulog ang kapistahan ni San Francisco de Assisi. Gihamdom namo ang kamatayon ni Kristo diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Ug ipaabot namo ang iyang pagbalik sa paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyok sa ilang walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo, imong anak. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Ihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuwa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Noel among obispo ug tanang nag-alagad sa imong katawhan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, uban sa mga apostoles ug tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Hilabi na si San Francisco de Assisi. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sa pagpaubos ug paglaom, pag-ampo kita karon sa Amahan.
Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Og dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Katagi kami sa kalinaw nining panahon aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamog samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingong ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Atagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa ninyo. Manausab kanimo. Ato karong ipakita ang atong panaginigsuonay. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa masala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon mo kani si Kristo, ang Ginoo nga gatawag sa atoa sa mapaubsanong pagigugma ug pag-alagad. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa iyang bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako.
Mag-ampo kita. Ihatag ka namo Ginoo pinaagi niining among pagkalawat nga kaming nagasunod sa gugma o kadasig nga apolostikahan mo ni San Francisco de Assisi. Makadawat unta sa mga bunga sa imong pagigugma ug makaambit niini alang sa kaluwasan sa tanan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog, manglingkod. Atong daygon ang pasalamatan ang Ginoo sa pagdasig kanato sa pagtambong nining santos nga misa. Ato usab pasalamatan ang atong choir, lictors, extraordinary ministers of the Holy Communion, servers of the altar, atong media ministry, collectors, ato silang pasalamatan. Holy Rosary Schedule for the month of October. October 4, Alliance of Two Hearts, Apostolado. Contact person, Miss Judeline Dayola. 5 and 6, Extraordinary Ministers of the Holy Communion. Contact person, Cecilio Balagot, CCRS, Miss Luis Adahar and Miss Clufy. Mr. Luis Adahar and Miss Clufy Tabios. 7 and 8, Charismatic. Contact person, Miss Cora Ginto, CFC. Contact person, Mr. Florence Dakutanan. Dugang pahibalo, San Isidro Labrador Cathedral, kada adlaw, sugod sa October 1, magpahigayon ang Paris Youth Apostolate ug Rosary sa may alas 7 sa gabi diri sa katedral. Sa October 7, mao ang Feast of the Holy Rosary. Magpahigayon og Dawn Rosary sa may alas 4 sa kaadlawon. Ang sponsor mao ang PDR. Sa dugang impormasyon, palihog og bisita sa opisina sa PPCC located at Cathedral Convents Office. Pahibalo, gikan sa atong Social Action Ministry Office. Sa umaabot Oktubre 14, 2025, Martes, mao ang kasaulugan sa death anniversary ni Father Neri Sator ug mao kini usab ang pagtapos sa kasaulugan sa buwan sa kabuhatan kun season of creation. Aduna kita himuon nga tree growing kun pag-atiman sa mga gitanom nga mga kahoy dito sa Laudato Sea Park, Kibalabag, Malaybalay City. Busa aduna kitay sayo nga pagpanglista para sa moapil niini nga kasaulugan alang sa pagpangandam sa sakyanan o sa atong budget sa pagkaon. Kung gusto ka mo nga moapil, pagpalista dito sa Cathedral Office, kini hangtod lamang sa Oktubre 8, 2025 ang among gidasig nga mukuyog kadtong nag-edad 18 hangtod sa 65 basta kay lig-on pa ang mga tuhod pagsaka daw naog sa bukid. Palihog sa pagdala sa imong sundang o bolo, water tumbler o ikubag kay sudlan sa rice hall didto. Daghang salamat sa inyong pagsuporta. Daghang salamat ug maimbuntag kanatong tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ug manalangin kaninyo ang atong makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong misa, manlakaw kita, dala ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.